So blessed day everyone. So mag-share ko sa inyo og siyam ka Bible verse nga unsaon nato pagsukol ang atong kaaway. So nga atong kaaway mao katong nagdaot sa ato or bisag unsang against sa tuwa basta kay nag-isip sila nga kaaway kita, so kaaway nato sila. So unsaon nato pagsukol? So number 1, Ephesians chapter 4 verse 29. Do not use harmful words but only helpful words, the kind that build up, provide what is needed so that what you say will do good to those who hear you. So mao kana ang pagsukol nato sa atong kaaway is dili kita mo pagawas sa atong baba og mga daotang pulong, kundili ang maayo lang nga pulong nga makatabang sa matag usa nga makadungog kanato. Mao kana ang atong pagsukol sa atong kaaway. So mao kana ang pulong sa Dios nga gitudlo kanato nga dili kita mo pagawas sa daotan nga pulong dinhi sa atong mga baba.